Lapu-Lapu City gimanduan ng City Health Office nga makigkoordinar sa ubang mga health authorities aron masiguro nga walay turista nga dunay MERS-CoV ang makasud dinhi sa syudad. Ang City Council gialertohan ang mga health officials tungod sa mga reports nga ang MERS-CoV nikatap na sa South Korea. Diin kasagaran sa mga turista ang mobisita dinhi sa Subo. Gani dunay di muminos upat ka mga direct flights ang gikan sa South Korea paingon dinhi sa Lapu-Lapu City. Si Dr. Terence Bermejo, hepe sa Bureau of Quarantine Central Visayas, niingon nga walay angayang ikabalaka sanglit walay community-wide infection sa Korea ug ang mga nataptan sa virus gibutang sa mga ospital. Iya sang gipaniguro nga ang mga turista nga gikan sa laing dapit sa nasud gipaubos sa thermal scanner sa Mactan Cebu International Airport. Mato ni Bermejo nga ang mga turista nga dunay flu gipaubos sa quarantine, gi-examine o gi-interview aron mahibaw-an ang ilang mga sakit. Mato ni Bermejo nga wala pay travel ban nga gipahamtang apan ilang giabisuhan ang mga moadto sa Korea nga dili usa mobisita sa mga ospital didto sanglit tua didto gitambalan ang mga nataptan sa MERS-CoV. Samtang si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasan nibutyang nga dugang mga thermal scanners ang gipangbutang na sa Mactan Airport.